everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ug karon mga higala, anhi kitang dapitang padayon sa naghinapos nga mga sumpay ning atong sugilanon. Katapusan, kada ugan. Perte Cobra! Surrender na! Kung asa ka man nagtago, gawas na lang o ipatas ang imo mga kamot! Surrender na lang! Kinala makalikay ko kikan kanina. Dili ko mo ampo kaninyo. Perte Cobra! Surrender na lang! Di ko manumpaling sa iyang pagsangpit ka ako. Mupadayon ko sa kapagtakan. Day Maris! Oh, Rudy, usa na? Usay po sa ilang hepe. Matod sa ilang hepe, padayon pang gigukod si Berteng Cobra ng mga orasa. Ah, siya, Rusad. Wa pa nila madakpi? Idla si Berteng Cobra. Ug dili po dayon nila mahimo ang pagpusil ini tungod kay tunay bata nga gida. Ha? Bata nga gida? Oh, bata ko no. Ug dili sad gusto ang kapulisan nga maamong ang bata. But bag ipasabot nga gi-hostage ang bata? Malagnit, Day Maris. Bangis ganun tawana da. Uy, kaluoy. Kay lakip ang bata, iya magiamong. Mo lang? Mo nang mga tao nga wanay hustong balanse ang utok. Ha? Nga naman? Oh, leader ko na sa sindikato. Nagpasabot lang na nga nigamit sa nagmakayabag sa utok. Ug wa na'y balanse ang pangutok ni anak. Kaluoy da isa bata. Gihimo niyang hostage. Aw, kaayo. Bida. Pagkadaghana sa naamong anang daotang bisyo. Daghana kay pamilya ang naungkag. Daghanang amahan nga niunay paglugos ug pagpatay silang anak ug pamilya. Ug doon na sa mga anak nga niunay og lugos sa ilang kaliwat. Unayon sa pagtulis ug patyon pa. Pero si Archie, unsa kay gibuhat? Aw maulagi ni ang padayong nigukod sa kanahan nga leader sa sindikato nga mao si Berteng Cobra. Kinuo ko. Ilikayin taon sa kadautan si Archie. Maluoy ka. Asa na ka siya? Nakasuot-suot na siya sa kalibunan. RJ, calling RJ. Please come in. This is RJ, sir. 10-20. Padayon ko karon nagukod ni Berteng Cobra, sir. Di anami sa bukirang bahin. Nagsuot-suot ko karon sa kakahuyan. Hindi ko na ka magsakay sa motorsiklo. Wa na, sir. Paminaw na ko. Wa na'y gasolina ang iyang motorsiklo. Okay. Give me the exact location, okay? Yes, sir. Kanunay na nako siyang gihangyo nga mo surrender. May tubag ba? Sir, matod pa niya nga makuha siya nga usa ka patay. Kay kadtong babae nga napusilan sa akong kauban, maudi ay ang inahan sa bata nga iya karong gida. Usa. Day Maris. Oh, Rudy, usa na? Di ba ang hepe magkatong ni sakay sa laing patrol car? Oh, muag pa silang by RJ. Mao ba? Ug dunay laing impormasyon, Day Maris. Impormasyon? Nga Oh. unsa? Ang bata day nga atong gituhuan nga gi-hostage ni Berteng Cobra. Iya day ang anak. Unsa? Kinuo ko. Maamong ang bata tungod lang sa iyang kabuang. Maulagi, bida. Wa gyud niya huna-huna ang mahimong kaugmaon sa bata. Iya lang iamong iyang anak tungod lang sa daotang bisyo. Ay, kaluoy sa bata, Rudy. Bida, masakpan lang ng tawhana. Angay ng bitayon oy. Rudy, Bitayon aron maoy mapanaminan sa uban nga dili maayo ang iyang gibuhat. nahadlo ko, Rudy. Nga, tungod kay wa na sa mayong pangunahuna ka na sa Berteng Cobra. Musukol gud na. Makipinusilay gud na. Maulagi. Dili lagi mo surrender nga buhi. Mao ba? Nasuko pag-ayo si Berteng Cobra. Kay ang inahan sa ilang anak, napatay man atol sa engkwentro. Unsa? Napatay ang inahan sa bata? Oh, Day Maris.
Mao na resulta sa dautan nilang kalihukan. Naamong na ang kinabuhi sa inahan. Ug laki pa ang bata, iya pang iamong. Salbahis nga way sama. Kutas na kayo. Pero bala, dili ko mahunong sa pagdagan. Nilag no sab si Dudong. Basig gutom ni siya. Kaya itong ha, ayaw paghilak. Dili magkabati pa sila sa iyong paghilak dong. Ang iyang bibiron. Unsa karon? Hilak karon sus ka bata. Kung wala ko masayop, ang bata karon niya gida ni Berting Cobra. Nilo na. Mutu at dapit sa tuong pahin. Nitungas kay paingon sa bukid. Nangibid tingali siya sa sapa. Sundan ko. RJ! Oh, ang ako mga kaubang pulis. Naabot na sila. RJ! Tali mo dire! Di adiring dapita! Padayon lang sa pagtutoy dong. Kaya mo padayon usab si tatay sa pagpalayo. O ayaw na paghilak. Haba? RJ! Mura di adri agi kina! Nangapay ang pipila ka sa ngaskugol! Ug niya sa mga sasyapo sa tulog-tulog nga bali! Okay. Niya tuod. Sige, kamo. Ato dito napitan. Dunay mo agi sa tuo. Dunay mo agi sa wang. Ug dunay mo agi sa sentro. Okay, okay! Ako sa sentro. Sige, padayon ta. Nagtuo kong doon na kita siyang nahimutangan. Tunti dili palang ginugay. Nabati na ko ang hilak sa sukabata. Oh, okay, okay! Sige, papadayon ta. Pero dili mo kumpiyansa, ha? Kay mo patay siya. Gisakitan na siya. Ug gusto nang mubaos. Tungod kay ang inahan siyang anak napatay atol sa enkwentro na to kaganina. Okay, RJ! Mao ba? Pusa, magbantay ta. Mutipas ko gaagyanan. May tingali nga. Magkabalik ko sa pedoana ni Manang Hubin. Ano sa inyo ni anak? Ikabilin ko kining akong anak si Dudong. Kinahanglan nga makabalik ko kaniya. Makalusot ko dito. Kuyawa sa balita sa radyo nga akong nabatian ka ganina. Ay, grabe di ang inkwentro sa mga pulis o sa sindikato. Ay, pastilan karong panahon na. Di naman mahadlok ang mga tao nga musukol sa mga pulis, oy. O, ako sad nga naman ko. Ganong kipati ko ang kakulpa. O kang ako hunahuna. Tuas sa bata. Kanus aga to sila bubalik. Basig magkalusot ako. Makaligot ako gikan sa mga pulis. Bertay Cobra! Surrender! Oh, pulis! Kiling! Mutipas ko lang ang agyanan. My God! Naigo nga ko kauman. Tuas siya ditong napita. Ari ko di mo agi. Asa ka siya? Nihila ka sa ng bata. Aha! Tuara siya. Nakita ko siya. Kasama ka rin akong helmet. Gihagaw ko ni Mugmaayo, Berting Cobra. Ayaw paghilak kong makalikay pa si tatay sa kamatayon. Wa ka na'y kay Kiyasan pa! Oh, Ayaw himo ang hostage sa bata! Ibutang siya! ibutan ko ikaw to. Muhawak si tatay. Ampo nga malinahon! Berting Cobra! Kini! Gipugos mo ako! Aron maangkon mo ang imong katapusan! Ibilin ko ang akong anak sa imong kadaugan.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.